Giulo pagpusil sa wala mailhing mamumuno ang kanhi Chief Tanod sa Barangay Carita, Dakbayan sa Sugbo, samtang naglimpyo sa jealousy sa gawas nga bahin sa Pinoyanan sa sitio kay Mito, Barangay Carita, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 8, Domingo sa buntag, Enero 12, 2025. Ang biktima gila nga si Johnny Lagaras, 64 anyos, siyam katuig nga nahimong Chief Tanod sa nahisgutang barangay, apan naundang tungod kay bag-o na ang kapitan. Kasamtangang nagtrabaho karon ang biktima, isip gwardya sa pribadong luna sa usa sa barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Juvie, asawa sa biktima, atol sa pagpamusil, ana sa gawas nga bahin sa Pinoyanan ang iyang bana samtang nang limpyo. Kalit lang nakadungog sila og usa ka buto. Nagkadugo na kini dihang gitabang sa ilang mga anak ug dunay samad sa ulo. Walay nakakita sa pagpusil kay ang mga tao sa dapit nangatug pa gumikan kay dunay gibilaran sa miaging gabii nga ilang parente nga naalang duol sa Pinoyanan sa pamilyang Lagaras. Walay gikaaway ang biktima matod sa kabanay, apan miangkon ang asawa nga dunay gipangbadlong sa kadtong tao lang nga nakahimo og salaod o badlungon, apan niadtong panahon lang nga aktibo kini isip Chief Tanod. Blanco pa ang kapulisan sa Waterfront Police Station 3 sa naghimo sa krimen ug padayon pa ang ilang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.